Hello, mga bata, kumusta? Ani usab kita karon aron sa pagkat-on ug basa. Ang atong pagatun-an karon bahin sa letra nga D. Andam ka na ba? Sige, pahimutang na. D, D, D. Mao kini ang dako nga letrang D. Mausab kini ang gamay nga letrang D. Ang tingog sa letrang D kay D, D, D. Ingon niini ang pagsuwat sa dako nga letrang D. Linya nga pabarog ug pakurba. Usba kini sa pagsuwat diha sa hangin. Ug karon usba kini sa pagsuwat diha sa imong papel. Linya nga pabarog ug pakurba. Very good! Ug karon tan-awa kon unsaon pagsuwat ang gamay nga letrang D. Linya nga pabarog ug pakurba. Tan-awa ang linya nga pakurba sa gamay nga letrang D diha ra magsugod sa pula nga linya paingon sa linya nga blue sa ubos. Karon suwata diha sa imong papel ang gamay nga letrang D. Karon usba pagsuwat ang dako ug gamay nga letrang D diha sa imong papel. Very good! Mao kini ang mga butang nga nagsugod sa letrang D. D, D. Dahon, dahon. D, dila, dila. D, dalunggan, dalunggan. D, dulaan, dulaan. D, D, dalan, dalan. D, D, dalaga, dalaga. D, D, duyan, duyan. D, D, dede, dede. D, dagat, dagat. D, dalag, dalag. Karon magtuon kita sa pagbasa sa mga silaba ug pulong nga adunay letrang D. Usba kini sa pagbasa inig human nako. D, A, da. D, A, da. D, I, di. D, E, de. D, O, do. D, U, du. A, D, ad. I, D, id. Od, od. Ed, ed. Ud, ud. Mga pulong nga nagsugod sa letrang D. D, dako, dala, dali, dama, dila, dina, dino, dede, duka, duko, duso, dota. Mga silaba ug pulong nga ang katapusan D. Bad, dad, sad, mad, salad, sukad, lubad. Lusad, kilid, ligid, sugid, kagid, sulod, likod, kudkod, tukod. Mga pulong nga adunay panumpay nga mag, nag ug pag. Mag duda, magdali, magduka, magdula, nagduko, nagdala, nagduso, nagdagan, pagdili, pagdako, pagsukad, pagdali. Karon aduna kitay hamubo nga istorya. Ato kining basahon, ubani ko ninyo. Si Eden. Sinulat ni Emilia T. Mayunila. Si Nang Eda adunay anak nga dalaga. Si Eden ang ngalan sa anak nga dalaga ni Nang Eda. Buutan nga dalaga si Eden. Usa ka adlaw, nitabang si Eden sa iyang mama sa pagpanglaba. Nalipay si Nang Eda kay dali kaayo nahuman ang iyang labada. "Daghang salamat, Eden," matod ni Nang Eda. "Walay sapayan, Mama," tubag ni Eden. Atong tubagon ang mga pangutana bahin sa istorya. Bahin kang kinsa man ang atong istorya? Letter A, bida. Letter B, Eden. Ug letter C, Ada. Ang hustong tubag kay Eden. Very good. Kinsa ang mama ni Eden? A. Nang Eda. B. Nang Eden. C. Nang Ada. Unsa ang imong tubag? Very good. Letter A. Nang Eda. Unsa ang gibuhat ni Eden usa ka adlaw? Letter A. Naligo sa dagat. Letter B. Nagluto sa kusina. Letter C. Nitabang og panglaba. Ang tubag kay letter C. Very good. Unsa ang gibati sa mama ni Eden sa dihang nitabang siya pagpanglaba? Letter A, nalipay. Letter B, naglagot. Letter C, nangasaba. Unsa ang hustong tubag? Letter A is correct. Very good. Ikalima, unsa ang gisulti ni Nang Eda kang Eden? Letter A, "Kumusta, Eden?" Letter B, "Maayong buntag, Eden." Letter C, "Daghang salamat, Eden." Ang tubag kay letter C. Very good. Angay bang sundon si Eden? Ngano man? Siyempre, angay siyang sundon. Tungod kay usa siya ka buutan ug matinabangon nga dalaga. Daghang salamat. Bye-bye. See you next time.